Dito. Kay unsar kay gipamalit aning akong mga anak. Sus Ginoo ko. Kadako ba aning close up nganong malit pa mo ani kadako? Gusto man ko din nga naiingon anak nga close up. Sus. Bro. Unsa man eh? Rio. Nya kahuman. Oo, kalimot ko ani. Kay kayenta ni natin ang kanilang pinamili galing sa Sibmore. Kasi binigyan ko sila ng 1,000. Uy, unsa man eh? Iber organic aloe vera soting. Para asa man eh? Sa naong ni? Isus, ang Ginoo. Okay sa may gamit ani? Kami. Ginoo ko, lupigan man ang nanay. Oy! Pastilan Rakil. Lupigan naman ang nanay. Rakil, di naman sila mas sa ilang naong Rakil. Oh, alikil. Diyos, Ginoo, ilang napalit gikan sa Save More. Na. Madyo pa sila. Naing-ani. Wa pa ko katilaw kung saan pag butang-butang sa naong. Pila may kabuksod usa ni? Usara? Daghan. Okay, maon ni ka mga nice people ilang dala. Gikan sa ilang pag-adto sa Save More. Ang ako pa jud ko nakaadto so kan sa pag-open kay I'm not ready kay wa ko'y kwarta pa. Maahong ko silang gihatagag usa ka libo. Ambot na pa ba kay sukli. Namalit mga ilim nun. Unsa man ni? Te, basi di mo maka tug ha? Pikat-pikat ang inyong mata ani. Unsa may flavor ni kuya? Blueberry. Blueberry. Imo ko debe. Mango. Mango? Wa ka pulig mango. Sige lamang mango na may mango sa Pilipinas pero may Para may available na flavor. okay, mga kanis people. That's all.